Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot. With Hiling, ayan, shout out to sa first viewer. Mayong hapon. Kumusta naman sa mga debate ni mo? Walay kusog? Asa man anong walay kusog? Kani, kato okay. Isa ka to daw, isa ka daw. Kani, ana re kaya? Di kaya dia ana ba yun? Tabot ko sa ulo. Maabot siya pero dipugos lang nimo. Makakita ka. Makakita ka. Kaya ka nakabalo ka sa kuha. Ako man, sige mag-monitor. Sige monitor. Monitor bang bahilo tapos iuwa. Yeah. Sige lang isang ingon ako niya. So, what me time ka na. Mag-request pa ba may driver no? Mo nag-request. Pero asa maron si Edward, bisag na langa na taralon Nel. Nakuhan ka, na mild stroke ka. Pero pagka mild stroke nimo, na-admit ka, wala? Admit. Admit, pilak adlaw ng admit. Lugay oy. Ha? Mga 8 sulmi ka adlaw kay CT scan man siya na nasa 5cc sa dugo sa ulo. Wa pa siya matumba. Nasaka lang yung kuha. Yung dugo. Na nag-ilis lang siya sa kanang rigid na among sakyanan. Pag ana niya wag isa katangtang sa bolt, ingon siya dali ra gud man. Kung ano man god ni sa dali ra gud kanang alipong ko ni ana naman dito, ni ana naman. Pag di ana din ako siya. Buti nakuan ka na nakuan ka kanang nataki ka. Ito gidala na ko sa ospital. May suntok-suntok sa likod. Nado ni suntok yung likod. Naay? Nado bula. Katong pag Naay may kuha sa mong likod. Naunsa man eh. nado na ini sumbag. Naay murag na ni sumbang. Oh. Katang pag-atake. Oh. Mo ba? Sakit. Ha? Amo ko hapon. Sakit ko sa pedicab. Lasang murag mo. Tuwa ng pedicab. Inaanak ko ng pizza. Ha? Kanang paingon kami sa Davao, pakyaw mi ko may driver. Oh. Yang mga pedicab gana anak ko daw. Yang pananaw. Abot to may istorya man ako siya kay sige man ako siya kay pamilya. Pero wala mo anang pedicab. Wala god ganang siya Sakit ya. ako sa konsit. Sakay ka sa pronset. Yang paminaw nimo. Kon. Gana anak daw pedicab ganang niya sunod. Pag masugatan ng bus. Murag palid. Murag mapalit. Juan pag atake niya 5-6 pero mag-5 na naron June. Pila ka. Ano sa anin na? Stroke Juan do Stroke. April 2021. Magduwa na ni siya rong April 20. 21? Sige. Karong Abril, kanang sunod buwan, Oh, magduwa na duha siya. na, sa mag Igo. 2 years na. Oh, Wala ka mahilot. wala. Kana lang Sukat mga jud pagkuhan. kana lang mga hilot-hilot tungod nga mga banod akong kuan wala gyud ding parehas nimo kay nga hilo. Oo ba? Mapur mi na ka kuan. Parang mo ka nakabalo. Oo. Pero na, Sige ko. mga pila ka tao na may naghilot nimo. Ayap nimo? Katuro akong gigamit sa akong driver. Sa Facebook. Mga pila ka tao na Oo, naghilot panoy niya. pa, ha? Pila ka tao na naghilot ani. Kuha na good ka na kung mga pitsi-pitsing hiniilot nga nang masad-masad sa good anang silingan na mo. Isa. Kuha nang masad ko ganyan. Mugay siya. Pero kabalo ka, pakon. Kabalo ka ne. Kabalo ka. Atingil, kabalo ka. Sige, sige. Nakakita na kasi ako sa YouTube. Oh, nakakita. Asa sa kahabol? Oh, kini pahilot ko Asa dito. ang habol isa? Na dito. Yan. Ambito, ambito. Parang kuan ditong malong isa word. May nakadesisyon mo ron. Karon kay okay niingon man ko nga ma'am, pwede mi karon ma'am kay nagbakanti man pud mi. Nagbakanti man mi sa nga pwede. Kasi po na ron. Mo gani. Sus ko la salamat wa mi mga ilis-ilis sala blas din ni. Taga-asa man ka? Gunoy. Aguna hanapin. Sa Flores Compound. Adi Sentro? dili kanang diri mi sa may tulay ka inying. Likod Central. dili na. Bago mi nakakuha dito sa subdivision katong pag-pandemic. Kaya naman may balay sa bangkiruan. Karon ni gawas yun ni kay katong itong manggawas yun sa ni papi kay mahubot ng itong kwarta dito pagawson dito sa bangkiruan. Kung hindi ka no. Gawas din mi ana mi diya probinsya kay Ang diya. saksa? Di ba ito pagawson na itong pandemic no? Naragay doon. Stay at home. Oo. Yung, kung sa man atong konsumo, Naibangko dia dong ko, naibangko dia pagkuha dong.
Sige, sige. Wala atong Kaya kini kaliwat na gunoy. Na makitaan ka dito papi. Dito na kong singso sa kon. Mga kahoy. Oh, yung wadong giatake. Yan na, magana panahon magyud na magud tayo maabot ang wangjud. Nga Manday mo trabaho. makikita mo sa YouTube kita ka. Mo na YouTube nako. Ah. Oh. Oh, dara pa. Search lang YouTube Eric Hilot. Oh. Kanang pa ng Dugay Japan, naman, dugay mo friend na mo. Sa Facebook. Oh, sa Facebook. Pero sa YouTube, Oh, magtanaw pun mi kay YouTube kita ka. Oh, di mi kurinti diha no kay gitudlan mi sa mong nindot ko. Sige, sige. So ayan guys, shout out sa taga Hagunoy. Hagunoy, Davao del Sur, Adri dapit ila ano kita dito? Ila inying. Oh, dapit ila Boss Inying. No, Likod ila Central. Likod sa Central. Pero pala kay. Central, Central good sugar. Sugar Central. So ayan na si Sir Dere, almost 2 years na. 2 years na isa karong Abril nga maabot tayo karong sunod bulan. 2 years na ninyang ipamati. Pero pagkatake mo dili o ngani o kuan jud, ngani Japon. Dili to ka kuan jud. Kuan bra di jud to ka kanang way kusog. May kusog. Oh, ako na lang kuan ang mga gabon, ano bang mga kutog sa mga tambag-tambag lang. Wala jud daghan kay niyo nga terapi pelegason ko terapi dugay kaayo. Wala jud ma kuan. Yung bola ni mo nagabon. Ako ano ganang bagnutan lang. Kaya yung lugin ni Oh. Wala na ginahampulan nimo aka nang gihumol og gininit. Wala. Wala. Dahil nag-advise mo wala. Wala po, wapo ko taga wapo ko. Sige, na si Sir Dre atong tabangan no sa almost 2 years na. No do ka tuig na niyang ginantos niyang mild stroke. So mag mild stroke lang ta kay kung stroke yun siya, Hindi ka di ko na. sa klaka Pinapa ko bayaw isa. Mao na stroke. Apa ko bayaw isa na kanang anak lang ko pero gid nay kusog jud kalapaw pud siya pero mas kuanto siya. Mo kay mauna pamilya diri kay kanto sa dalong pud na ko diri. Nakita po sa YouTube, so makita naman sa YouTube Oh, no. makita ni kay har may hilot ni. So ano lang atabangan si Sir nga mamayo no kay 2 years na ginantos niya yung mild stroke. Ang naigo siya is kaning wala nga porsyon ha. Wala ni siya kung baliktad man kung katubang ta dito. Mo inom ba ka sir? Sa una. Majority yun sa mo inom ang maigo is wala. Sigarilyo inom, mao gini siya. Majority gina. Pero di man ka mahubog pag mo inom. Kana hindi treatment. Adi ka mainom, mainom. Oh, hindi treatment na siya ang tabawan na. Mga Kinahanglan yun ng mga readers. Ang uwan dun, no? So ano lang, tabangan na ito mamaayo si Sir na inabanang sa pag-ampo sa Ginoo. Siyempre tanan nga mo dool rin sa tuwa ako ang tabangan tutok din ng gusto kong mahimo, no? So shout out sa taga Hagunoy, no? Davao del Sur. Na siyempre shout out ako tanan ako suki karon nga naa nga nagatanaw sa tuwa. Suki na ko nga viewers na po nako ilo sa inyo ha. Siyempre shout out po nako ako ang top 5 countries viewers. Malaysia, Thailand, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Siyempre sa mga nangutana sa ko ha. Boss, ipapahinay-hinay ko sa yung sounds. nayi siya. Kaya mo, kung anong good ma, Mo reflect. dali sa kuhan, mo copyright sa ba, mawala ko yung ads. No? Kay YouTube naman gud. Naya, naya. No? Naya. Siyempre, of course, sa mga nangutana sa ko, location ako, so address na ko, taga Digo City ko guys, no? Barangay Sunuan, First Cram Street, Rapina, Compound, Purok, Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Sa mga ganan mag-friends ako, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, Eric Hilot ang itinakda o ang Eric Hilot ang traditional. So naman ako Facebook guys. Ayan, so kung karoon lang po kakita ng video, no? Basig namin mga kaila diha, stroke, mild stroke, patient, no? Base makatabang ta doon mo sa kuha, base makatabang ta ko sa kamay mo, no? Makita po niyo sa mga video na ko, naghanap po kong natabangan. Ang pinakalayo na kong natabangan diri gikan Japan. Kada uli magtrabaho maligo. Dili na maligo. Oh. Pag magtrabaho maligo, so bawal doon na siya, no? So ano lang, no? Shout out sa Magilo. Kung karoon po kakita nga na video, please subscribe, comment, like, and share po sa Magilo ako guys. Shout out po taga Hagunoy, Davao del Sur. Love you guys. Sige, kulog to sir. Asa to yung t-shirt, ma'am? Kulog ta, kulog. Ubo ka, ubo.
Opo. Sige, sige. Kung makita niyo si Sir, no? Mo ika-ika, gudi ang lakaw. Pero maglakaw sa Sir, ha? Kalanganin. Makalakaw siya. Kanang Kulog. exercise mo na siya. Sige, maayo. Sige, kulog, kaya? Ako ko'y dalon rin akong bayaw. Hindi ka nakalugar na maron. Galugal, nag-yunduin mi dito yung tanaw man ko mo. Hala, kanang kuan mo. Sige. Katong kamot ato, Sir. Rubos, o kamot. Ana, sige. Isa. Kulog yun. Us-us na kamay, us-us. Di pa, us-us. Us-us pa. Tama na. Kamot ato isa. Na. Okay na? Di ka lisod sa ulan? Tama na? Kaya na, usabon? Sige, kamot ato isa. Kamot isa, ayaw pa na. Susunod na. Ilay baya. Ayaw, liyo, ayaw, kapag ka mo. Sige, pangalan eh? Roy Palakay. Pangalan lang. Roy. Roy lang. Okay, balik man, Sir. Wifi na, hindi lang kaya yung sound. Ang takot sa... Di pwede sa Hindi ba kasi na wifi? Yung tayo na yung Mo nang sound. kuan, badi-badi. Mo nang kuan ka nang lugoon ba? Ay, kanakitaan ko niyo mo, ma'am. Ay, dugay na good ay. Dugay naman ni inon nga mo ari. Mo Mo man mi driver. Yung kay na, niabot man ni mo. Kauban man ni sa kumbana sa mga driver sa Davao. Magiruhan, niabot man ni siya atong sang adlaw. Naghapon, nagpasyapan mi, karon na ni Diyos kay nagduyan man ko, nakakita man ko natay hilot katong igulang ang tiyagik. Yeah. Ala papi, hilot ka papi bay, pahilot ka. Mo to ba decision din min. Lakaw din padulong diri. Ato natabangan ako taga Bangkirwan. Naninda sila. Oh, Upat ka tuig, di kalakaw. daoy. Sa akong bayo ako dito nalun diri. Sa Facebook, lakaw na. Lalaki. Ang driver niya kay 10 wheelers daw. Kani huibu equipment man ni. Nya, pito ni siya katuig sa holiday sa una katong green. Sige, Demay. Punta ha.
Ako, number one dyan ko nga, personada po ko, kaya na ako gibati sa akong likod. Akong hawak. Maugtas mo na siya, magabiin ako. Hilot siya pa noon, akong pailuto na ko. Kaya na mo hilot. Siya, hilot ko. Di ba ko katulog? Rugay, radyo kay ko, mga pila na kabulan, wari mi driver, man mi driver. Pwede mo gumato sa inyo, ha? Ha? Pwede mo gumato. Ah, pwede po. Home service. Kato kung bayaw ako dito ng anaon. Tapos nung to sila service, wag po may kabalo nga pwede yung service. Kaya Hindi dagan. po home service, pwede po man yan. Gwapo dyan yung ganing ari para sure. Kung padura man. Dura mo. Ora makayo. Pila man kami noto. Yan, Sika yun. Dagan may siya tambal na hurot sa pati sa utok ang kaya malimot ng yapon. Namiya na anak. Mo ko ning batin mo na word. Muna kong gibati word ba? Ano mo? Hapdan ni, matanggong mga bataan ron. Ako gabi na daw may mauli. Ano, nanguban? Po na pwede. Ilang na may wifi. Mo gani, kasi lipayang nil-nil noon. Tambay mo ito. Milot ko. Lalo na kung bayaw gani.
Kundi angan. Umiangan siya. Terus siya sa bitin. Hmm. Kape. Kaya ka? Hmm. Lami. Wala na ito ah. Pinagaling ka dito. Hmm. Wala pa mo din mo. Buto na siraan mo siya. Hmm. Buto na siya na yun. Ito. Gawas mo siya na yun. Ito sumugod. Ano nga? Ano kapitan nito ba? Yun gamay. Muna gusto ni mo? Bunta ha. Banta gamay. Bunta gamay. Baik kayo na yan. Ano may inom ron? Inom o. Gubog. Ay di inom. Huwag inom. Inom. Mugay na na ni. Pagka. Bunta papi. Harumayo papi. Ano dire mo ni balay sa uric acid, mo ni balay sa sugar. Ay kalimot ha? Oh. Uric acid, sugar. Kani uric acid mo ni balay-balay sa soft drinks ug inom. Ama sigarilyo ug inom, soft drinks, kape, juice. Ha? Adere ang inom mo na naigo siya sa wala ha. May nga sikon malagi sige inom mo malagi mo unsa hulot lang. Pag di na mo ndang igo guna sa ending ha sa dugay pa. Muli papi. Bunta ha. Kay. Rahubo ka sa una. Ganun ang ganda. Banta gamay. Bunta gamay papi. Ano ba siguro nang hilot ng ane? Ah, karon mo kanino? Bunta ha, kay gusto mo ka maayo. Pagbayra biya ka mo ari diri no. Tay driver. Kita na niya. Oh, Yan na sir. Ito daling espika sir. diri lingi ka Palingi mo. sa gawas anak. Gusto mo ka maayo. Nanta sa YouTube mo. Dili na ka sa YouTube ugma. Ikat na ka kaayo.
Relax, relax lang. Ayaw ba ni gusto kaya masakit mag-usap. Mo rin nagahi kayo nagtiil diha. Hmm. Isa to Nel. Isa to. Jewel nga. Jewel nga. Ano? Ha? Samot ito sa Tatay Ruben, dili dalong gabi. Okay raw, ako maayo lang ko ba? Bahalag sakit. Sakit ramang kunin sa kunati, di pa mati. Ah, Mo ba matuog naman rin? bitaw no, namatanaw na ko sa YouTube. Wala lang. Bro, itong may tigulang na, sakit lagi ito. Relax. Ngayon nakalakaw lagi siya no? Kapila na itong yung balik ka ito pa. Katulog ko pa. Balik na. Ah, Termiro itong video. mixer day na sa kamot. Ang tututok. Kuniktar na kita sa tingin. Ang tututok. Yung muli na siguro siya sa utok. Oo, makikitahan ko na. Bawal soft drinks, bawal kape, ha? Wala, bawal soft drinks, bawal kape, stop. Bawal sa. Bawal red horse, ha? Bawal. Sila kaadlaw, Brad. Ha? Antun Mayo. Antun Mayo. Ang bawal? Oo. Dili na dyan. Pero dili na dyan daw papi. Pero gusto mo inom mo yan, na maayo. Ah, Man, balik na po. maulog eh. Ha? Wala sa Janeiro din. Thank you. Soft drink ka pa. Natanaw sa YouTube na Eric Hilot. Hoy, Nel. Inatanaw sa YouTube. Ano balik ka na? Unang masakit. Gani. Ano pa naman? Uy, magkatawa man ka. Uri, gusto ni mo? Hindi, nabaguan lang siya. Sige na. Ha? Wala na tayo kapi-kapi ani Papi. Natas. Datas, may. Pwede tayo Milo pa. Pwede rin Milo nga doon. Balik na itong kamot, sir. Ang isa. Meron sa kugamay, ha? Ha? Tira?
Ay, lamiyag kaon no. Ah, Service home service na. Ah, Ako maghilot, makapakaonan mami. Apa yung panula? Namay mo pakaon, di kaon mo tanong. Gasya na na. Kaon na, gula. oh. Uli, anak raman no? Oh. Pero kasagaran, pakanon dyan men, basta home service. Oh, Kasagaran. dyan. Oo, wang gitip niya. Amay man, kaon lang sa to. Huwag ka naman mainit, ano ba? Sakto pakutuman yung unang niya. Kanya dyan niya akong hawak ko. Hindi ko lang magabiwan. Oh. Hindi naman kung pikas lawas ako. Ay, layo. Nagaya man. Ay, pikas na. Atikas. Uy, rep dito niyo dapat. Ha? Wala mi rip. Ay na mi rip, ay Ay, gamit dili eh. ba ka ng rep ba? Itong repis ba? Ay, sa kuwan, magungay doon mo to semua. Atong girip, atong, sa itong mula na itong patay sa kainyang rolward. Idungog ba rin no? Idungog sa inyo? Uy, dura to sa mga sa kilometers rolward daw. Tama to yung namatyan god. Yeah. Kanang amahan atong sa ilang security sa ilang grahe sa sakit sa Davao. Yan, anak sila da. Mga ito nga time. Hmm? Oo. Kung sakpan naman daw, sa to. Oh, gay grip di sa mua, pero ato lang isang tuig. Dugay na itong nagkapad yun sa mua nga kanang subdivision, ngay grip di nga tagasamal. Yeah. Balay itong dako kayo niya. Kaya bintana ka ng bildo man, kanga gamay ba niya. Naam ito katuban sa likod, di anak dito, gisakas siya. Murag, butag-buntagan ko siya, ay, umay siya kwarta. Yang bana kay, kanang, yang bana, gusto sa atong tagiya sa balay nga, nasa abroad niya. Yang bana na, nabaw rin taon diya tilang Colorado, nang himo o lungon. Yang muli, kada simana raman. Ako ting away niya, gwapa mang bayhana. Ang away niya nirip siya. Kanang napoy bata nga Pero gamay ingon daw po siya nga ulang pa daw to. buang. Lagi. Sige, lagi. Nadunggan na ang istorya dito. Ulang ang, Atong girip ng babae. Diya man to, atong bag ulang. Oo, itong bag ulang. kasi kulang ang. Lima daw ka lalaki kulang pa daw siya. Uy, nasakpan man ron ang nagkuhan. Abi ka bugay lagi itong babayhana to. Girip na guys yan, yung busig Namatay kulang. to, no? Ang isa, inood to, siguro Namatay ito sa si Jess Dorita, may nagkamot to. Sa gagawin, di atong hitabo. Mura daw gina-istorya ako sa Kape, sakit, kape. Kape. Ha? Wala na daw. Sakit, wala na. Okay na ba? Nadakpan naman ito nito. Pisot na ba daw? Yung kapulong sa pisot. Labi, aksyonan na ito gubo. Danawa daw itong rape pisot daw. Kamukar. May marag mga bandido man ha? Ayaw na mag-break eh. Mga bandido ba? Yang girip, pag nabae, wapoy ayaw kayo mayroong nakulangan mo daw. Buang. Panlingaw ng rep. Kulang Wala kaya ba? Pero kuan man ka nang dala manggod kuan. Dala po nila tulis ba, mga laha, cellphone, dalon man. Nga nagkakawap po. Oo, kwarta. Dala tanan man. Kapahon ng babae ng ito. Nga kana daw, kana nga barangay daw kay. Kaya sila kuhaon na kay. Mo nilang leader ba. Mga tanon eh. Ay Ay, tikapin. kamot na to sa Ito ko mo diri abo.
Ini gibati. Baka na-registro. Kaya, registro. Patay ka sa nila. Minsan, dahil nagbobo man. Yan, ang isa rin patay, no? Babae na Wala nagkidya. Ha? Dili man daw to, anak daw tong lalaki. Mga bisa mga cellphone no. Mo po balita dito, mga bisa mga cellphone no karon. Siguro naka-password ang cellphone. Ipa-repair. Yang gipatanaw sa pra ng Ipa-repair man ito, ipa-check up. Oh, wala to yung pa-check up, yang ipa-open. Ipa-open ba hindi mo siya kabalo mo. Yan, inay number. Niyo man daw tong tig-open bright phone nga what lang radong ha, what lang sabay kana. Kay what ang ana. Bila istorya to karon kay na-open daw to sa katong open naman daw dito nga sunod nga lugar nga katong ilagi daw kanon. Oh. To karon kay pulis mo ina kuan. Mo ina pulis. oh. Tawag pulis. Mana eh. Dito pero inaano eh. Ito sa mga layuhan, tinanawag ang pulis. May pud ba ni ba? Atong blood na dyan daw. Mubang dyan atong mo dyan ba? Basta ni Juan. Si nyayad ni mo awari sa video ni sa kon ni YouTube ni. Okay naman na, anak. Ah okay ra? Kaya na istorya. Ah okay ra daw. Island Sounds. Ang sound mo makakita. Oh. Blood din mo ano. Direct may dito adlaw. Unsa kay karon? Pulis. Ano ba? Kon man mal adlaw man. Uy dira? Ito man ang. Hapon. Isok adlaw daw. Ato pa unsa man ang pita? 29? 29 to. Sir, tira ba ni Santo man yun? Damboy? Ni Santo, isok adlaw. Saan to din? Ang sama na. Uy, Merkulis. Dili, Merkulis man. 5. Manhan na daw. Oh, balik na sa dressing ward. Merkulis Santo ko na. Oh, balik na mag-police ward. Oh. Tawag lang yapon para Oh. mabuk. Gani. Dapat mag-abot ko naman. Na, kana wala na booking. Dapat Dito may sila nagay. pare. Kunya, dili ma-theater sila. Sila sila Budak na magtutok mo, no? Berani na mo ron, eh mo abot. Sunod sila. Pero, ayan tayang. Kaya manawag sila, isipilad na mag-uras, ang dili sila mababula. Oo. Berani na mo no. Kailan mo ito ni Mingga? Oo. Naabot mo dito, wala. Ano nga? Naabot mo dito. Nailot mo. Napatulot, wala eh. Bait kong supayo eh. Ha? Or patambal ka dito. Ano man? Example. Sample lang ha. Oo. Ang taga-abad ka dito. Ang katong mga matutuin nga, katong diwails, katong mga diwails eh. Kanang nahon yun. Nahon yun itong mga diwails. Namay tigatang, namay tigatang sa pultahan ni Nani. Kapag di ba? Up. Ato may sa una, magsayo niya, alas 4 mil ito. Magsugod, Wala alas ba 8. Oh, niya. Magkag alas 7. Magod ka rito, alas 6 inidya. Ito, alasan. Oh. Alas 7, alas Di sabi mo patambal mo ito? Matanggal na ba? Oh, Di ba sa damang? tanggal ba na eh? Matanggal hindi. Kana na to. Tanggal naman to. Tubig lang ko daw. Tanggal nila. Ano word? Di matanggal? Ay na lang. Ay na lang tanggal word. Kutsilyo. Ah. Ay na lang. Smile lang ko tapos, no? Ay, may sinero niya. Lipay ka pa. Okay, nalaga kita sa kuha. Grabe YouTube ra, ayun kang yun, yung sa pilot lagi tama. Huwag tayo driver no. Ba't yung paitam, nakaitag pilika mo niya. Pilitag, balhin-balhin. Ay, saan mo siguro? Pagkaw, Yan, dito nga po, sakayin po may motor na yun.
Ay, biya kayo dito kay sakyan ng kamo lipan. Isod po no. Ah, Ay, dito mo kagalingon. Okay, nagabot rin ah. Dito ra. Dito ra. Uy, magbuot po, ganun sa tamuli. ay, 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 kita kayo na. Rabina. Rabina. Rabina compound. Rabina compound niya. Dayon, kuan. Isa kayo ng straight nito? First come. First gram. Unahan sa LYR. Oh. Pero unahan sa LYR, first come na. Oh. Traffic light, liko ka. Kusog, laitig na lagi. Ina ba, Eric Hilo, tanaway, nag-ikuan sa YouTube. Ina, ipagkuan ba, pag search Eric Hilo, Bisaya, ina. Nasi, Tate Tutoy. Nakita. Ay, Tanaw YouTube ba? Diyan sa pero maganda hila to ngani. Hilot. Pero may gusto mo dyan sa buhay. Live dyan eh. Ha? Live dyan. Live. Live ni. Ari lagi, wala pa man live pero patanaw lang sa uban nga. Oh, wala pang i-live. Okay, video ra ni. Video man. ni. Nagulay ni ako i-upload. Oh. Ug manana sa YouTube. Nana sa YouTube, mo po, tanaw. Patanaw lang sa uban. Ha? Uma, gani, tanaw na to. Tanaw lang may daan ron. Hala, tanawan ng mirror. Tanaw lang may daan, maro man eh. Oh. Pero lahi lang to sa TV, no? Kaya murag artista naman, inano lagi. Oh, sir. Abot na to sa Amerika, Oh, Jud. Kuan, international din eh. basta YouTube. Oh. Kusog, laitig na lagi mo yan. Sinakalang viewers ka. Ah, Jim, bila. Jangan kecerdugan eh. Dapat mo kanya. Ox, no, ox. O tagamay. Yung hapon ikaw meron buha. Hapon ikaw. Buhat gumig payag kung baboy nun. Among yung dangan, o iatan, kinami diri paduong. Kaya niyo karon daw, karon niyo maguni sa schedule daw. Wala pa. Karon, ari mo, way mga hilig din, nakayo mga kumamig panyod to. Kasi maulian ng taong-tao eh. Mulian, sa tayo na yun. Hmm. O tagamay. Kagamay, anong gahilot niya, ikaw kadako ni mo. Oo. May dyan tao manghilot, no? Sakit pantuli anak. Kita ka ganina ni Sagit sa YouTube. Itong kakamayo. O tagamay. Lagay na to tinutol. Okay mo, balik pa man ta diri ah. Ugat man na no? Masmok. Pas mo lagi pa Yan nawa. ang magpasa, magpasa. Kada lihok, magpasa. Okay, trabaho pa ng isdaan. Ayos pa imo kuuton sa. Puro, rakapi oh. Oh. Mana mahinungdan yung tumoy. Lugay, alam no. Oh. Mahurot naman gusto. Mo ni ako. Wagi pa na sa mamoy ngalay, man banhon. Nauna ka ng kalendari ako. Wado ko mo ni mo ka bike din ako mo hilot ni ako. Ako mangguta ko man, manghinaw mangguta. Manghinaw tagay hugaw man no. Ari kaon. Mukaon manghinaw, banguman magkutsara. Mm. Ano mo manghinaw pa man nga magkutsaram di eh. Yeah. Bantay kamay mo sa Punta sa mo ganyan mo gusto. Ikag pangandoy mari diri nya karon. kanindot ani lotak yung maabot yung YouTube din no. Mo gani. Ganahan ka ana ba? Kaya makita ang beto mo sprinte ninyo. Los kuan mo to. Oo. Lagi mo dito alangan doon naman may
Mo dyan, makapangambong din ta. Doon lang mamis digos. Mo gani. Ha? Madala ang din lagi ako. Ini akong hawak ba mo yung tugtog binding gamok ng hilit ano wala. Tapos may medi ka to nadakdak kong tinners wag giruhan. Ito unas gamay pa po nahulog ko kabaw. Oops. Wala na sa tuwa pa. Tawagin sa rin na tayo. Boss, Ismail, boss, okay, naro ito. Oh, Ismail, makita niya ka. Shout out sa taga. Oh, lalo na. Sayang gusto tayo na. Wag, gira man yung sakit. Hindi ko maghilot, ano ron. Painuman ni kalaksan ni Parobio Gisik. Oh, sa isa. Sabay, yun, sabay. Oh, alaksan mo ba yung JP? Alaksan ni Parobio Gisik. Bisig na kayo masuguro din, ay parmasi sa bang. Barato-barato man kung parmasi. Palawan. Iya, mo gila. Di, palitan ron, kaya parang hindi ko maghilot. Kamu tulo, makainom, yun mo. Oh. Pila mi mo. Ay, isa lang. Okay, salam. Maligyaw sa mo diri kay harong palit lang ni. Harot po na mag-inom. Ah, patay oy. Inom mo nang po na ko. Apoy kalayo atong Palawan oy. At bang ra. Nama ko diyan lagi mo. Napos sa matindahan. Mahal. Ako hindi naman siguro ng batangon. Ah, di mo na taon, mo na mga nuwing bigos, garo pa nakatiyata ko bigos. Nga to man uroy na. Na Kaya takot digos. mga kwan biya na mga alien. Palit ako eh. Kabayo Jessic o Palit ka tulo-tulo. Alaksan FR. Alaksan FR. O pa yung Gisik, tulo-tulo. Para sa, inigawas ni mo, pwede po ka diya sa tindahan. Asa? Hindi, mga tindahan diya. Didani? O, napo doon sa nahan. Kanya na lang yun ba? Wala bahala kay. Agamay, ako diferensya, dos. Alaksan FR o bayo. Uri kasi karan, Gis. O, tulo-tulo lang. Ha? Agamay. Kaya daw bata kay ilog daw sa iyang Gusto may pagkuntuli.